ayaw reklamo. Kaya ikaw pa'y gilibrihan, ikaw pa'y reklamo. Ayaw pagsalig sa libre. Kaya kung magsalig ka sa libre, ayaw reklamo kung kuwang. Ayaw reklamo kung bati. Ayaw reklamo kung di ka ganahan. Kaya kung ganahan ka o nindot, daghan, imo nang haguan, imo nang gastuhan, nugandam ka moagi sa hasol. Good example sa free, kanang feeding program. Dili sa eskwelahan na feeding program, kana na mag-feeding sa inyohang lugar. Kasagaran na kay lugaw. Napayuban, nindot, may banana spaghetti, o ban pansit. Pero, dili tanan ganahan og lugaw. Gani na ko'y kaila, di mo kaon og spaghetti o pansit. Niya free ma. Kung ganahan mas lami, palit og imo. Panarbaho. Arong ang imong kaugaling ang kwarta, may mong ipalit. Kay, ang gusto nimo na dili free, kinala nimo aguan, antusan o paliton tagaan og oras. Dili ta pwede mo demand sa free na maingon ta wala lain na ni di man to atong kwarta. Di ta pwede mo ingon na kanira wala pantulak ani gifreehan gani ka. No, gawa siguro ana birthday no or kananay okasyon lami kinang pagkaon. No, pero dili para nako dili na free. Gipili ka sa nag-imbitar nimo kay kaila mo. Kaya ka nang free, di mo kinalang kaila. Para na free taste go sa mall, kaila bagod ang nag-offer of free taste nimo. Di man. Pero kana na okasyon, birthday, mga kasal, ang imbitaron na kadtorang kaila sa gikasal o sa nag-birthday. Siyempre lami na kay gihaguan na sa nagandam o kay nindot man ang okasyon na ganahan siya nga nindot ang makaon siyang bisita. Pero di ka pwede mo demand unsay na kuwang din na o unsay na din ha na mayin ka ba soft drinks ra gid lang giserve dire giimbita ra man ka. So kung ganahan ka mo kaon og lami para na sa restaurant or ganahan ka mo kaon og lain nga wala sa restaurant nga ganahan ka, ikay paningkamot. Ayaw pagsalig sa libre. Ayaw demand kung gilibrihan ra ka. Kay ang libre ra ba depende to sa naghatag sa imuha. Kauyon ka gato. Ganahan ka gato. Okay ka to nimo. Kay numdumi kung wa ka uyon sa gilibre sa imuha, ayaw reklamo. Kay ikaw pa'y gilibrihan, ikaw pa'y reklamo.